Pila ni kulapo day? Kulapo ba pila? Miyong 45? Wala na rin. Sigato. Ayun, sige to sara. 50 ra. Kami na 40. Ay pala big inom usa la 50 la sa usa la ka. Ana mo na to. Hi guys, Hello guys, paliog subscribe channel ni Alimo Koy Tres Buakak. Bungot Sokok. Channel Isa. Smile ya. Ako ni Ikson sila. Subscribe sa channel Bungot Sokok na. Gina. Gina ba? Gina kay. Okay. Ako'y kinamagwangan anin lan. Uroy. Kinamagwan. Kinamagwan mo. Leko. Interview na ko ni guys ang igsoon ni Tutong Tugsok mo ni siya ang maguwang ni Tutong ang mangho ni Tutong Tugsok si Dodong. Karon pa na uli. Kini si Dodong karon pa na uli gikan sa Amerika. Interview. Kanang dong. Kumusta ka dito sa Amerika dong nga imong gituan dong sa Amerika? Ayo ron. Ayo ra ka dong. Ano sa mga mabalik po dito dong sa Amerika dong? Next year. Balik po ko. Ano man? Balik. Di na ka balik? Lan siya nagumba. Unsa imong trabaho to sa Amerika dong? Balik ko. Unsa trabaho mo sa Amerika? Bigyan baboy. Balik tayo. Di na ka balik dito? Magbaon ko diri magbaon. Kini nga tong interview ron dong sa kuan ni dong kini ari ang padung na tanga to. Channel 5. Kini tong interview ron dong sa parte sa Tres Buhakak dong. Ako amo kang makuha bitaw kana ang artista sa Tres Buhakak. Budgetan kana mo og kini ang tag kulapo tag sa karton kung mag-variety ta. Unsa? Ito ay tubig butong. Ya, kuan sa mo yati si to kulapo. Ha? Na. Nya na dito ang imong gipalit. Ha? Le. Mau na sukli. Ano mo pa ito sigarilyo? Ay kita mag-artista naman ta sa YouTube. Biyan mo sigarilyo ko. Okay, karon kay mag-artista naman kita sa YouTube dong. Inig ba? Ay ayo na imong. Angayan man sige ka mahimong artista. Day wala ayo nang negosyo ni mo eh. Way ayo na kang padoy negosyo kini ato ani negosyo. Tagaan ng uyam diyan dawaton. Ha? Tagaan Mo ni siya ang balay ni kuan guys, balay ni Dudong sa tipidon mo dong? Ramos. Dudong Ramos. Mo ni si Pidil Ramos, mo ni si anak ni Pidil Ramos nga nawagtang. Anak ni Pidil Ramos nga nawagtang gidong. Patay matilisura ninyo hang. Asa oy, sam na nga perti man ng lapuka di ay. Asa lapuka man na di ay. Gigi. Agi. Asa na ba ako be? Ha? Di ko madaog nimo. Lisod sa nilang Pinoyanan guys, si Dudong guys. Lisod sa nilang Pinoyanan lang Dudong guys kay kanaan kuan. Dudong Ramos. Nagkuyog mo lagi mo Robert Ramos lagi. Nagkuyog mi ni Ramos kay mao ko ni si balay, mao ko ni si nawagtang anak ni Fidel Ramos. Okay. Anak. Ako dong gusto ko magtagay ta dong kay ako wag kana ako as kinabuhi dong. Ano asawa ni mo dai? Ako gibiyaan ko sa kong asawa. Uroy. Gibiyaan ko dong gibiyaan. Ano san biya? Ganyan sa bangtag nga tag merkado. Balik ka. Gibiyaan ko kay manlid sa merkado kanang kuan. Naam ngay pamalit. Basa to basa. Naam ngay pamalit ka. Naipalit siya o sudan ko no. Wala na akong balikan no. Gusto ko maghubog sa kinabuhi no. Lumsan ko na akong kaugalingon dong sa kana ang ilim nun nga makahubog dong. Ay anak eh. Anak eh. No, nagbabaksin na ka. Ako dong wa pa ko magpabaksin dong kay gusto na ko nga kana ang
Kanang una-una sa silag baksin dong ikaw dong babaksin ka dong. Mani ko. Ha? Ngano din ka pabaksin dong? Kini mananay ko. Ngano may mga deh? Ang bubo no. Magay ko kapasok ko dog. Ana kay sis? Di. High blood ko. High blood ka? Magay ko kapasok ko di ba ko high blood kay. Ya di ka kalarga og kana ang Amerika balik og pilitan na kuan. Di kang baksinan. Di ko balik yun. Imo sa dong kay imo sa dong kay kanang kuan. Yung balik. Ha? Di na kang balik. Shout out ay mga dong, pangumusta nimo dong dito sa Amerika dong, mga kaubanan nimo dong, mga kaubanan mo dito sa trabaho sa Amerika dong. Pangumusta dong. Basta lang na Bert. Hindi na akong balik sa Amerika. Okay. Mahalin. Ha? Ha? Ano naman? Okay raman ko dire. Kaya kan malik tadi. Di na balik na guay. Vaksin ko. Balik ko na. Pangumusta lang ko ninyo. Okay raman. Okay raman dili ko balik. Ha? Marke pon. Okay dong. Okay. Yan mga to siya guys, ang interview ni Dodong sa iyang paglarga sa Amerika. Nagbubog ni siya, nagtagay-tagay lingaw-lingaw siyang kinabuhi kay kinis Dodong guys, ulitaw gini siya guys. Kung kinsa ng mga daga diya nga wala pa kana ang kabilinggan sa kinabuhi kinis Dodong andam ni siya muunong ninyo. Muna si Dodong Ramos. Pangumusta lang ko niya. Sugaton ka sa sugaton pita dong. Airport. Airport dong, airport. Adto nimo na adto tani to magpapakuan magpahilot dong. Piang. Okay guys, lingaw kami Dodong ri guys. Ako siyang giduaw siyang balay. Dong. Artista na siya sa YouTube channel ni Limo Koy Tres Boka. Pala subscribe sa akong Limo Koy Tres Boka ka. Kanya, kumusta din ni Dodong Janjan, Jan Kenneth Legaspi sa Pantas iyang paglarga karong adlaw sa Manila Pizza 25. So, amping-amping diha idol. Ni idol Emilito Amores. Karon laman larga. Sa ako ang mga kaubanan diha sa kini ang kining mga behind driver diha sa SM. Kumusta mo diha tanan? Unya sa ako ang mga kuan usab kaliwatan diha sa Mindanao ug sa kini ang tibuok nga tanan nga pwersa sa guardians. Kumusta mo dihang tanan? Unya diha na kutob og maayong buntag kaniyong tanan.